Dato sa matag adlaw sa Ebanghelyo ni San Mateo, si Jesus nagwali, naghimo sa gihatag kaniya nga kuluhaton sa iyang langitong amahan, pag-ayos mga masakiton, apan ang katawhan niya, ilabi na ang nituon na daan sa Ginoo, ilabi na ang nagdala sa ilang undok sa pagtuo, wala mo dawat kaniya, hinuon atong nadunggan karon nangita og paagi aron siya patyon. Kung sa gibuhat ni Jesus, lisukol ba siya? Wala. Ni padayon. Walay pagpagulpol, walay buhat nga dautan batok sa nagwa mo dawat kaniya. Kanhita din mo tutok. Kaya gitawag o grumble and complain. Magulbul. Mga Kristohanon nga bagulbulan sa mga pagtulunan sa Ginoo o sa pagtawag nato pagsunod sa Ginoo, sa paghimo nato niini kay gitahas maka nato di man ka igo ra ang bunyag, kundi ang tahas niini sa pagsangyaw sa may balita nato sa uban, sa mga higayon nga dili ta dawaton, dili ta paminawon, o yamiran tas mga tao ug lain ang ilang pagdawat unsa man sad ang atong tubag. May padayon ba ta sa hilom, nagpagulbol ba, o masuko ba, o maglagot ba? Walang balot ba? Pag-uho na ito kanunay ang atong pagkakristohanon, ang tubag sa pagpadayon, sa pagtawag ka nato sa Ginoo sa panahon sa mga pagsulay. Dili man sayon ang pagsunod lagi sa Ginoo. Kung siya nga atong magtutudlo, wala dawata, sa likway, o buot patyon, o gani sa iyang kinabuhi din sa kalibutan, gipatay gayud siya. Ang ato po nga tinud-anay nga pagsunod kang Kristo. Unsa man po, tingali mo ni atong balik-balikon o sublion na to ang atong tawag sa pagkakristohanon. O tubag bata sa Ginoo sa panahon na sa kalipay, nga sa panahon sa mga pagsulay, mga wagtang tagkalit, magluod, maglagot, mamalhin, unsa pa na diha, o kanunay ba nga mohimo sa angayng buhatonon sa tubag sa tawag sa Ginoo sa atong pagkakristohanon. May suga o wa, malipay o gagool o bisan unsang panahon, a Christian must always be a Christian.